Nandiyan ba ito namin? Oh. Basta ka street radan, amas sticky buns. Hi guys! Good morning! Ako na po rin si Reverse. Karong adlaw, March 5. Ako ang mga timan ni Alian ang pintinda. Magyaya ko. Gaya ko na nas kinkiring singisi. Singisi pud. Wa mas nanay diha. Nila ko magsado kay ta mas kuan. Ay giadto sa karang nay kukupid. Kana ko na manghatag og kanang nay maazun. Mo atos na nay sa kukupid. Ako mga timan ni Aliana. Nda. Mga una lagi ta may karon hukad na ko. Nda, reklamo mo sa mungsudan. Di mo ko ginanan. Nda yung ko mga anak taray di ko. Nda di ko diha. Ingan man. Di sa mga ano ginanan. Maunang magluto kapag ko o kanton. Kanton na ko lang sa danon. Di sa ginanan. Ikaw kinlikin. Mukha kang ginanan di. Kamu di di alam ko ginanan. Arga-artihan ka sa bata bisa pala niliwat. Siya tawat sa isang mama, Alits. Berdala sa barato. Lihat siguro ni mo, di mo kagainunan. Yan. Imong anak, arti magsudan. Di mo kagainunan. Naglamig silang inunan ni sabaw. Yan na, magkantong day. Yan, kuya. O, di haraman day. Mza. Lutos ako. Kay. Ang kanto ni kuno ida. Di ba ta? Rawa na kadero. Daga mong inunan sa kakaha. Ano ba niso? Wa na. Uy! Kuha na ako di ay na. Na guys na, maniga mong sudan. Inunan nga. Pinutos og dahon sa saging. Alam niyo ba taning ngani? Di sa leram ka og ngani. Artihan ang ginabata. Nang lutuan sa ilan nagkantong kaya arong malipay lagi. Kaya mo na sa ganang sudan. Kantong nga. Diplop nga na. Sila ni. Mga batang. Mga naog kantong. Luto na ako. Mga ano mo. Talagang kuwan. Karaw. Aga po. Karaw po. Kaya mo muna mong ganahan. Yan. Okay. Wala ko na pa ko karong. Butan tiri. Hindi ko butan sa tiri. Ha? Asa ka tiri? Butan food. Asa ka? Kuha kong ticket. Pero parang kamalagan ako Manila. Ato kong Manila. Kaya na. Mga kabdaw. Mga batang aras. Kakalin ko rin. Nakuna na mo. Kalin ko ito pa itong kaw. Nakuna ba ka? Kutsara yan. Kutsara. Ayaw mo tak na lang sana. Nagabag mo po. Purot din yun. Ayaw. Ang bayo, anak. Kau na ko tasiri. Baka mo ang patantan yan. Nagkakabalik ko rin. Parang Sabot kaya ang nakulat ko lang. Ayan. Ko lang lang. naman naman kag na. Sabrami! Tapos taprami ko ka mas da. Ida ko nung tapos kuan purami. Tapos gawas, nagpahinlo ko. Na may ina kini ka mo ginahan pagkin. Unsa man? Iyo ni nga pugtod. Anay. Yan, pukla pa naman ba yan? Ang kulang pukul. Ya, kumati mo. Dali ko rin. Pagin ko rin sa mesa para. Pagkan. Likod. Nahunap ka. Pa. Bukan hunap dai. Naman. Nahunap wa. Wala na hunaw. Pwede puro ano yung luto. Lumilang mo na bundas dyan. Mo tala na mo rin na kantong. Sa ulang bata pa. Maganda sa alianakin. Kaya wala ka ako. Ato kaskuhan. Alog sunsod. Na, basta matag ang kayo mong pangiram lang.
ka yan. Di man puro sapul. Ito ka na. Tita, tita. Di, ako na gitawon. Mura mga nagtagtaak. Di, nawa na ni. Ano pagtagtaak? Yan. Yung sabay magbantay ni magbas. Tatirig. Tingnan na yan. Sita po rin eh. Biding. Nagpapiding ko kanton na duha. Hindi ko kaganonan. Lagi maganonan dahil hindi ka mukha na eh. Ganahan din na inyo lang sa daan. Ganang kanton, mga corn beef, mga beefloaf nga na. Mga isang ganahan lagi. Tubod din nila may nga na. Kumali, may nga na dahil. Ako, kilo ka na, imo ng salin, tanan. Para mabusog. Kape ka na, daw sa akin. Inom akong tubig. Alam mo kang pungkutan, be. Arong na. Dali. Ayun, nga. Ha? Ako nga. Tagal ko nga. Punang intig. Iting. Inom kabisok yun. Namay, de. Lami. Inga yan, lami. Yung bata, ah. Mga arap yung mataan, eh. Kami gilay sa una kami suwakin. Eh. Ang suwa sa una asin ra. Asin og luya. Terus lu. Mga sila ka mga arti na gazud. Sa Eliana, dadadum ka ganonan. Pero medyo gubot, basta ang sagalin na nunan, ganamo, sa Eliana, di man asin sa mukha, singgit man na, Iko diha! Why na, me! Pada nang baba, kada patangat ka siya, yung mahugang ito. Hanap na luto yan. Ang nagtambulan. Pare. Okay na kay, nakakawa nagduha. Maligo sa pod ko, kay wala ka ko karon magkuha kong ticket. Ticket ni Aisa. Dahil ko sa alis siya mo bayad ba? Pagkanandaan mo busog. And then panood to, inayin to tatita ko rabi nga padangaga na. Kung saan ka mga oras na eh. Sinanayin dapat ng hapon ng uli siguro kay agpila lagi na ng kukupid, taas man. Kay kuha mo na naalagay ko na ipanghatag mga kwarta patul, gusuri, sa utang atong nanay. Nda, wag kita dapat ang sa guys, kay mo ato ako mag-ilis ako. Hi guys. Nakailis na ko na. Ilis na ko. Hindi na ako magpugwa-pugwa pa, hindi na ako ng lipstick. Kaya mas gapon matabo na nas mas. Ato ko silong karon. Kay magbayad ko sa ticket ni Aisa. Nda. Kami Flora may amang giamutan. Ila ka man Flora may kanapas sige asikaso. Nda. Nagbili na sa kwarta. Nda. Ako lagi na makaulit ito kang pagawang kanlo ipod. Badzi ra ba? Loy po ito kang pagawang kan. Nanarabay bata. Si Lexi. Gamay pa itong bata ah. Tulo pa ito katuig za. Masigaan sana sila za. Mo nang mobile na kong ticket karon ba para masigurado na makaandam sa dito. Harbo to. Ngarong makalarga na. Uli na dari. Malipay pug ko nga. Muli sa isa. Kay arong na ko'y kaaban pad ba. Nda. Mabibo na po may daras bahay. Kay sa isa arang putong kagaraon. Ara putong kabibo kaaban. Istora sa lamang tanari kay si Zanzan o pamandiha. Subunday. Zanzan may sakzan. At sa lamang kunari. Mag-istora sa lamang ta. Zaman nang nalipalay ko nga makauli na po tayo sa puhon. Agilanggi. So, go na kay kuan man kuno karang nay karong pizza 14 sa mo larga. Agilanggi nga no ako kuan ako ni quarantine. Iswab test ra kuno. Alira mo uli ra ba ate Aisa si Lexi? Hanggang papa. Ha? Papa ni Lexi. Ibilin ka na may trabaho. Ang bananan to. Dito mo uli. Si Aisa ra o si Lexi. Mo uli. Nabugaw mama. Huwag mo mama. Gimaw dala kasi mong mama.
Ngaw na. Muli mo ko na po to. Nanawag banto na ako. Uli na ma. Kaya may alak ko yung mukha doon. Muli na sa Aliana. Nga po sa isang mama Alits. Alits Berturaso. Dami ka mo na. Sa siri. Baho ba? Baho naman po. Di magod ni baho tatiri. Baho naman po day. Baho naman pong. Wah, pit-pit. Baho pa mandag. Baho pa mandag ang driver. Kin bayot. Yan, upload na po kung daw. Ako ka-edit to video. Tanas bakla. La. Mag-ulit na sa isa. Excited na po ko. Kaya may bata dari. Ikaduha. May bata dari. Itong isang anak, si Lixi. Nanay kaduha sa Aliana. Agka na po sa isa. Ara po itong ka-update. Update to magliklik sa bahay ba? Di mga batang arat di ah. Mga imong ngipon kinda ka man. Agaho tatiri. Na nagapun. Ngisi ko no, ngisi. Hmm? Are, maupos ngisi ko no. Di man ako. Naghuhat pa kong dandan. Ako man diha. Wato na ko! Damas! Nandiyan ba ito na may? Oh. Basta ka street radan, anas sticky buns. Lang bayra bas, sulinon gamay. Ay, lapin ni Randa. Ipan mo. Basta kay, parang may puhog atut. Puhog atut. Diyan na mi guys. Hala di ayo. Lah, lagi. German Shepherd og. Japanese sticks na mix. Tapos isang naube? Uy, ilang isang mata. Ha? Hey! Mata? Ha? Bilog mata? Cute ang isang mata. Ha? Hanggang sila iro. Uy, uy. Ito ka pa ka ha? O ano